Da kayo magayam tatang. Sumrek kayo ah. Hagyaman akyaw na nakaw. Umay ko awirin ti anakyaw kani Anjay. Ah, awan aramidin nyo itaaya tatang. Ay awan na nakaw. So nga umayak agaw awer. Ay ala, awarin nyo man nga ti apo ko yo. Tarumwar kami kini Anjay. Adala mapan mi katangay. Sige. Ayan ti apo ko kaya. At ajay silid. Agselsil pun tata. Mabit lang tayo bang. Naglaingay ti apo ko ngagsilpawn. Amo na ti taltal magan na. Nasurok lamay sa ti taon na. Ngam naglaingay ngagsilpawn. Ay na. Alaan nyo ti cellphone no mandamdama tatang tapno sana maruam. Ay baybayan nyo lakadi ngagsilpawn. Naglaing around. You are very good Junior Abaw. Yun una. How to kalikot a cellphone already. Ay na, madi mo ilang ano ka na yun. Tama nga no madadahal ti matana. Mapang kami tatang. Way nanakaw. Oh, at iti kwartayo tatang. Tandanan kayo ang mga awir kini Junior. Ay na, saanan. Da kayo kidi may. Sa anak may ngagpatpatangdan. Awatan nyo kit din. Ingkay ang merienda ijay store no madamdama. Ala Agyaman nak nga raw. Ay wang. Hanya nga oras asumangpit kayo ngay. Malam to siguro tatang. Tadapay papanan mi kini John. Sige nga raw. Aganad kayaw. Pantayan man to apo ko ta. Bakit? Apay, inyag mo dito'y balayan ni Junior Bitaw. Awan nga ron mga awer. Awawiram. Tadda papanak. Papa naman na naya. Inak agpakulot. Ada inti dyan naktakwartak. Agpakulotak. Napayagan na dyak nagpakulot. Unat man ito bokaw. Di ka pa lang kami nagpakalbaw. Pakulot ka la, pakulot. Gastos la na ita. Agpakalbo ka kay din. Di si kante agpakalbaw no kayat mau. Dyak nga ron kayat yun natabok. Alaki din. Awawi remon ni Junior. Ayan di Junior, bakit? Nakaturog. Apay aya. Iawit ko. Nakaturog pa'y mo't. Urayang pa'y makaring Ay, sana. Tama nga no sumangpeten dagi siya kasawa. Di da kami amuar kami ka ni Junior. Aniya? Di mo ibagbaga nga imay ko impabantay king ka ni Junior Makaraman ka kanyak. Nanta, iawit ko ni Junior. Nga uray nakaturaw. Adoy, ti chinelas kan badoy tatang. Ay na, naggastos kayo pailang. Magyaman na ka. Ano kulot kayo matan. Unat lati buok yu degsapa. Ha, ay kwa. Siyak din ang kulot itay. Intugot ko tay karler ni nanang yaw. Isaw tinusar kaw. Sinsinan na kulot day tao. Oh, yawid yung matanda ito Inlakaman da kayo ti sidang niya. Ay no. Ay, agyaman na ka, John. Talaga nga ipampanakkel kayaw iti asawam. Ta naparabor kayaw. Kun mayat ti biyagyaw. Naaliwanwan. Mayat ti agi parabor tatang. Basta da may parabor. Malaksid ano awan. Hala, yawid yun ta si dayo talotun niya. Papayaban nak ni Rino nga anak talakay. Inak ka no patanggadan niya asawa na, tada trabaho na. Kahit tangdanan da ka. Di uray man awan tangdan ka, tanak kumot titulungak. Agbambanog ka lama mapanijay. Awan tumid la itid na tangdan mo. Kaasida nga rudmot. Basit lati sweldo ni Rino iti pagtrab-trabahuan na. Kasanaw, di mo't ngamin nagadaliday. Di mo't nagpursigi ang nag-eskwila. Di nalatultuladan ni John nakabsat na. Di adal. Kun uray ti asawa na. Di adal may. Di adal dadwa. Darino ngay. Pagpadpada da iti asawa na nga wan adal na. Santo pala anak da nga anak. Kat kunam ata aday din ang tulong ken ni John. Iso anak ka adal. Ay basta. Di ka mapaniyay. Yung ka nagbambanog. Kun nagsaysayang iti oras mo ijay. Apay ayakas ta ka bitaw. Nagsasao ka kasla may sa ti anak mo.
Kasla ni John laang ti anak mo. Pipian ni Jun ta makatulong. Ada kwarta na. Ngam ni Reno ngay, ada nga ron may tulong na kadata. Alaman, pasaray datan tupay ti dawatan na. Nagringat lang nga ron ti biyagdan. Putot pa lang kami na putot mal. Tatang, umayak man makilaba. Awan tanong may. Saan kami ang nakapadeliver? Saan kayo ang nagpa-deliver? Tawan kwartayo ang pagbayad yaw. Kasta ka day. Uwin nga rod tatang. Inggatang ko iti bagas kun gatas ti apo ko yo ti sweldaw. Abay, saan pa yan nakatanggap ni bakit mo ya? Saan pa'y tatang? Padamot makabulan lang. Nakatanggap na dyan. Isot paglabao mo na. Tapno makatrabaho ka. Awan na, no di ka agsalungag. Matay kayaw, asimumulagat. Barang makasapulak to lang iti napimpinda sa trabaho, tatang. Kanon to ba ngay? Imposible ang mapasamak ni Kasta. Tawan adal mo. Malaksid no makapidot ka iti balitok ta isaw. Awan na tamuhan. Nay, apay nga inkuyog mo pala na kita anak mo dito yung balay. Nag-aariwawan na. Di gusik idan dito tatang. Ila, tilan tuman makutkutikot dan. Ay, bantayam na kita wulwul ng anak mo. Lulu, ada nakitak a chocolate i Jeref. Kasla na imas dayjay Ay, wan. Talaga na imas. Talagapo ya bro na tsukulit na yay. Hinted na angkel mo ajon. Impawit ka no, tikatugangan na. Ay, nya nga to tiraman dayjay a chocolate, lolo. Ay, naimas Nagimas launay. Mabalinti dumawat, lolo. Ay, saan? Kankanig na dyan, numalpasa ka mangan. Ay, uray basit laang kuma. Nagtangkan ka ti ulo mo nga ubay. Nukunada saan? Saan? Di mo amo ti sawaya. Tatang, umay kami man. Ha? Datay paborito ka manuka. Anjay, dumanon ka. Ay na, kadwam gayam ti paborito nga pukaw. Ay, umay ka man, Junior. Kislulo. Ay na. Ay na, maburing ije balay. Iso nga ipasyar ko man laangan. Kaya't nan sa ti makikaro ba? Ala. What do you want, Junior Apukok? You want banana? I have banana in the kitchen. Umay ka, ading junior, agay ayan tayo. Ay. Di yung kay ayaman ni Junior. Tama nga nung maisurong agulwal. Ay na, baybayan nyo ka di tatang. Gaganga iti ubing tinawulwul. Oy, apaya di ka pa agawid aya. Tunton. Nagawid din ni tatang mi, lolo. Kunana nga mangan kami pa'y ditoy. Aya. Inkay nga rudan tumulong agluto i kusina. Ala, tonton. Kaya ayaman nyo ni Junior, tasyakon ti mapan iji kusina, wen? Wen, auntie. Inkasukunan dagiti anak tarino. Tama nga no agpapaanawa daman ijayan. Agung at tuman ni tatangan. Madamdaman taon. Saan nabalit at damon ni nanang? Ay, amom lang arudan akagurguran ni tatang dagiti anak ta. Nawulwul da kanu ngamin. Kunang nga rod ayawid ko idan. Ngam kunamon ni nanang pakanin na pa ida. Ay, kababain ka da na ng kantatang. Imbis ta data kumatimangtad ka da kwadang. Saan? Tay suda mati ka na yun amang mangtad ka data. Nyay. Bet, awanan tamag nga rod bakit? Naimbag ka ni Manong Jun Tadaan da. Dakkel nga min di sweldo da iti asawa na. Hiso akay kayat ni tatang ida. Ala. Saan mo na panunutin na ita? Adan tulat tamad asit ti Diyos Ni, nagsapa kayo ng malati dito'y balay tatang. Kariring mi. Wow, tomay kayo ikan iti udang. Napanak nagkamulitay ka. Sinapak tinapan nagkamal. Ni, nagimas ang tatang. Kuna, kin adapay na yun nakapay. No kaya't yaw, luto kaon. Awan aramidin nyo iji balay aya. Ay, awan. Ala, tasya akong timang ilutaw. Anyat kaya't yung alutaw. Pritaw, no, isang agkaw. Kita am da ito yung. Ha? Nangalami ti dayta singsing. Napidot ko iya kataltalunan. Idi na pa na nagaradaw. Anya? Ala,
Saan sa mo ta sinsinan na singsing day ta? Balitok sa nga ron. Naktuman ipakita ijay ilay. Taamangan no na balor da ito bakay. Lakay, gimatang darino iti ado aburias ta. Agtarakan da iti purias. Day, nangalaan na nga itinggatang da. Inutang da. Saan? Naglakwan na kano iti napidot na asingsing ijay talon. Iti agar-arado. Ha? Sing-sing? Wen, nabalor kano da iti asingsing. Inggatang na adagusan na iti burias. Kita man la ugali da diyang anak tanya. Bimata nga dagos iti buryas. Di man la nangibingay mo iti kwartada. Ha? Man naging bubukod na talaga na diyang anak ta. Pipya pa ni John. Ta saan nga naimaw? Saan na bale at pagbiyagan damot tinangigatangan na? Ay na. Nagswerte mo tanarinaw. Apay aburyas ti ginatang na ngay. Di na pala ingatang iti siminto. Kas kadalan lang daw. Tapatarimaan na ti marmar babalay da. Paduan na pa'y siguro Iso agim mata nga dagos iti baboy. Ah, nakapoy talaga ti diskarte da yarinaw. Ayan ti apo kaw, tawawirag, diyan anak kaw. Nasaya ate may kayo tatang. Pakiawawir yuman nga ron ni JR. Tamapang kami di ospital. Ha? Apay, sino tin na ospital? Ni katugangak tatang. Simmang pagatan manipod abroad. Adanadagsan na sakit na. Kat iso ti agagasan na. Anya? Naipos nga ron ti kwartana. Iso ada kami ti mang tultulong kingkwana. Kastaya. Iso pasensya kayon Nooan pa'y maytad mi akwartayo. Awanan kami ita. Ha? Sige. Okay lang. Awan problema. Sublatan nakman ngagaw awir bakit? Apay, mapangkaman na nagpakulot. Ay, agpakulot na. Awan to pa'y pagpakulot ko. Tadidak mo't ikikanin da dyan. Awan ka no kwartadan. Ha? Ay, Agad, gaputawan maitadakan kan. Aglaladot kan nga gawawer. ay si kante gaw awir. Masaduta ko. Awan mo't agas ti bagnog ko. Agsaysaya nga la ito oras ko. Nagalas katikas ta nga aramid mon. Idi ada kwarta da Ay, doon. son! Sumanang ka mo, tababakitan! Nakalako kami ni Tibaboy, tatang. At iti kwartayaw. Ha? Ay na! Nagadumot na ito yan! Rino anak ka! Wen, kwartayaw. Inikak mo ni nanang iti kwartana. Ay na! Kamaudyanan na! Pimintas mo't langan ti biyagyaw anak ka! Naayat unay ni Apo Diyos, tatang. Patarimaan minto pa iti balay main. Kan palawag ti kulungan ti baboy. Ta nayunak ti gatangag. Ay na! Maragsakan parakin ka! Rino anak ka! Ay wag! Umayak to iti balayo Tumay ko awiran na kita pukaw! Lolo, ado ti chocolate may ijay ref mi. Kayat ya? Ha? Umay kayo ijay balay mi, ta ado chocolate may ijay, lolo. Ha? Sige, apo. Kiss ka man, apo ko. Simingpot kayo, lolo. Itala ngayon kiss na. Ha? Kwa? Idi kulot ti buok yun na uyong kayo. Ha? Ay na, dilay bagbagamit nga ubeng. Awan ngamin pagpakulot ko. Iso nga unat manan ti bukaw. Gamita tayo ni kanak ni tatang mo iti kwartak. Agpakulutak manay. Ay, baka umuyong kayo ngay manan no agpakulot kayo. Ha? Ay, saan, apo? Nasingpit ako na kanayaw. Papa na ang bitaw. Ije balay darinaw. Tay nakawawi rin dagiti anak na. Apay, di ka mabay ni tikas tangar aramidam. Ha? No asino tanda kwarta na, iso ti papanam. Itatawanan ti kwarta da John. Saan mo ida napagananaw?
Nireno mananti kay kayat mo, ta isutad da kwartana. Saan na pa nang idawdawat? Ngam ka sa noon, numaawanan da iti kwarta, di panawam tuman idan. Amirism ka di tiyar aramidem, bitaw. Sana may parbang tikasta. No asino tiyadan, iso ti paborito. Ngamnawan piman kwartana, di mo pagananaw. Agyaman ka at nasing putlatan ni Rino kan ka. Itilikodan ti panangumumsim edi kang kwana. Apay, di ka mabayin iti kasta nga raramidam, bitaw. Mala, Huston, bakit? Wag, maamiris ka ti bagbagam, bakit? Surya, pasensya, no ada nagkurangak, bakit? Sana siya kipagkidawam iti suray. Ni Rino, kanta asawa na. Wag, bakit? Agyaman nakiti ka na yun na panang palpalagip mo kanyak, bakit? Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Please like, share, and subscribe. Thank you.